Tia Antio. Uy, lang naman. Good morning, Tia Antio. Nagtan ako taris mga chicken. Ay, mga chicken nagitingog. Good morning, I love you. I love you. Pamahaw lang mo. Yami apa. Yami apa. Oy, pamahaw na na. Siwa pa may tingog ag katawa kay buntag pa man sadyo. Anyway, mga kagahi, madyong buntag din yung tanan. Uban nila karon. Maato ka sa health center. Ano sa may kuwang? Susli pa man day andam. Uban to sa health center mga kagahi. Kay mag-inquire ko today. Uy, gimingaw man day ni na. Uy, gimingaw man day ni na. Sweet kayo babata. Uy, gimingaw man day ni na. Huh? Matuta sa health center mga kagahi. Kaya mag-inquire ko na ba yung doktor. Kaya itsatan ko mamaali. Sinanay ko na ipa-check up. Okay, bog nga no. Yung dyan ako nilapak-lapak sa panit. Hoy, ano ba nang maikid man? Yung balik na mo dari, magligo kong lalpon. Man naman kong tigamon, matadyo kong sadyo. Isod man di ay, huwag ka na ikaw rang usa. Nakarelit na dyan ka ng mga inahan nga. Ang inahan bitang nga way house help. Hindi ba na idadlalim, labi nagdagag-anak, nagkamulisog din ko sa usara. Agha mo kong problema dan is kanila lagi, laging makabulkagan, magkalit maglugti. Hadlo ko mabuhian. Daw gapong ibutang napo ko'y anxiety and nagmaligid yan. Pero matug siya, matulin-tulin. Nagrakag kuan. Susi, magilak. Wala gila. Ay, pada okay. Lain ipagkuan sa gamot. Uban tanin jumajul mang ni doktor ron. Kay ug unsa man gani ang papiton sila na unsa dari. Ang interview no sa ijang gipamati. Oh, bring your milk Dalton, the milk ni Dalton wala sa hutta. Bago pa nang gitimpla. Kaya kung magtimpla ko ni sa gatas, dyan ay pa-consume ni within 1 hour. So, hagyan 30 minutes raw din dyan mahurot. Nang i-discard kay mahaglag kong dyan mag-accumulate na sa bacteria. Let's go, Dalton! Uy, lingaw pa mga mga manok. Medyo pas patay ka na kapangapin, nagakuha po. Dalton, anak. Kamusta nag-sleep ni Dalton? Sa gili-ili? Sa gili-ili? Si nanay? Sige, magughilak ka diin ay. Inlove man isang nanay na inlove. Agay! Grabe, harus agang buhok ko. Sus, kinutabangan. Naghilak-hilak na gabi kay kapalabig ikid. Grabe, hagaan ni Jakadjo mo rajag na bisgo ba? Bisgo gabi kay. Grabe, may ikid-ikid ng pagkabuntag. Naman na. Taas pa mga punay mo na. Hi! Hello everybody. Ganahan ko mamunlot sa buhok ni nanay. Naupaw naghang nanay. Bitaw mga kagahigang buhok. Arang napisa na gadyan. Mura na gadyan igwa na. Igo na laman yung pilit sang gawas. Kuya wag tugtuga. Magsuruban man. Good morning, Dugi. Himos, marag trapo. Ansay nga na yung mga iro? Imo na iro? Max, lagan ka dulu. Abutos pugriso. Ikaw, Max, ha? Dalton, sam na. Kinsa man ang nasa amin. Hoy, niabot ka sa health center nga wa ka ipok. Bata, batuta, way ipok. Nabalik na mi guys, wa jud doktor ron. Ang schedule da ay ron basta sa di Martes? Hingo di ay. Hingo mo eh. Sa may hingo. Ito. Hoy, gano'n naman eh. Hoy, namugno man. Matugan namin ka mag-was-was ko. Tugang pa kan ni. Nakita ta. Ano man na? Sige naman nagpanghinuta. Ano na? Tugo na si Inkunay. Tugo na si Inkunay. Nga, pamagoy pamahaw. Dama-dama si Inku. Wow. Tubig doon. Hoy, magpainom para bata ng medicine. Ala! Patay. Hala, nanapoy mo siya wagit. Kaya mainom og medicine. Mura makanig. Ijaw! Ow! Hey! Muhamag. Hi everyone! Palit og sa dandi. Ilatin si. Wait na tata. Okay. Sit. Sit down. Wait tata. Okay. Oy. Ano? Oy, di mo na bisa. Dikit.
Okay, ano di magpabutang? Mag-play. Mag-play, Dalton. Baby si sinanay, ha? Play ha, kaya magkuas na food ha re. Yan pa tayo puson. Ang gireklamo mong good ni nanay guys, ang idahang mga kato-kato. Nada mga lapak-lapak, baka kato-kato kung sa kong panit. Basic allergy sa food. Kinahanglan lagi nakitaan sa doktor. Gutuman naman lang ako. Magtimo sa kong saging, be. Sabi, gutuman na din ako. Yummy. Gusto ni dyan, ito nga may kain. Pero nga kayo, anak. Nga. Yummy. Ganaan sa daraning combination sa squash. Ang sarap itong dibutang, ha? Ay, kuha ni guys. Potato, sayote, squash, o carrots with banana. Anong gimikos-mikos tanan nga. Nakatilaw naman dyan ni tanan. Sure man ko nga was the allergy. Diya patilawan na po din nagbangga. Kaya nakaman naman mi sa kuan. Vegetable, gitroduce sa fruits na food. Sa mga nangutana di ay sa vitamins ni Dalton man nila. Lysadam or Lysadam. Di niya mapalit sa mga pharmacy. Kaya giresita ra ni sa Pong Dalton. Pedia. May siya na ako na to. Patugon siya rin. Ha? Patugon siya. Hindi mata, paim nagtambaw. Ganahan man ito na isang vitamin. So ano yung problema? At tambaw may isa ganahan. Siya, nagut-gut man ka. Saan? Kaya last na ni mo ron, magluto na pagkaglain. Ang hindi ka ma-board sa iyong pagkaga na turuhon. Siya, sige-sige mata, basta magluto tubig. Basta magkausit tayo nagkabuntag, sige-sige mata. Okay. Done. Done ako og breakfast. Tugon ako, nagparok-parok na ko, oh. Ah. Eses. Woohoo! Karang ito na siya. Oy. Naman. Itang sila ito. Kaya kaya po kumanguot kag didi. Sleep sa. Kaya rin yung mag-sleep. Hi guys! Busog na ko. Nakakutong sige na. Ang 5 years old. O, di siya mag-jumping kay. Gusto ko mag-jumping kay. Busog pa ko. Sleep na, sleep. Oh. Relax sa abagan ni nanay. Tulad ni mo unay tabaw. Hoy, nahubuho na nanay. Huwag mo inay mo nang yududuan. Asa mo ta? Didik ka? Mahaw tanin juga guys, agang pamahaw kay yellow corn. Pero putod mis undoy dani. Salim na maghapon kay da may nanuroy dani among maninay ug snack ba. Ja. Ning palit mo ang mahurot kanang giinit, init pa pud. Ja, unsa man ning palit ras undoy ug sidaan. Mga andan ko doon. Yellow corn, sweet corn. Anita. Magtimpla day kong Milo. Ang pala agos teri dari kay laay. May ngawag ka adyo. Sila. Yan nga, ulo sila gahapos, gahapon. Naghilag tawag bata, di pa ini magtambal. Ha? Love you po. Hi everybody! Arang inita!
Manghay-hay ko karon pa mi nakalabag balik dari. Kay di naman sundoy maka-ikyas padungog sa banggo ba kay mahadlok man pud ako ray mabilin. Pero kadalton ra ni guys. Agama ato ra gyapon sa banggo ba kay kuan na piki dari tubig. Ang dalton ray siguro. Yung doon may galabadan ni Igor kung hay-hay kay uwi kong dalton sa gigikid. Mga nakig-switch ako. Knock. Ito tayo lang kadalya. Ha? Di ka mo to? Mo to kala dalya de? Nay. Kasama no, samak-samak na pag mo na nga. Tanaw ni mo na yun. Ang spusan mo na diha. Tanak ko Sige na. lang maglaba. Go Dalton ha? Ah. Ikaw ni mo Dalton, ikaw na pa yung laba ha. Hindi mo buntis ni Rim eh. Nanay, agaw Dalton. Mag-iol kung maburus. Okay? May sakit, di pwede dapat nakukonsulta sa daas isang doktor. Pwede ba? Contraceptive. Rasa mo na. Hindi ka sa magbuntis. Kung magbuntis ito yung delikado kay ang bata. Kasi bubuog bata na nasige sa inyong gawat sa utok. Sa maintenance. Unang mo konsulta sa isang doktor. Kay pag magburos mga disin sa ang dangon sa maintenance. Sa mabutang po stress ko dyan kinapuhi. May maintenance, may nagawid niya. Risky. Uy, kamu na kamu tuyo. May matog lagi ko, dugo paka-paka. Hapit ako mahaman guys. Nagkadusingit ko kaya at bang ko alis init. Uga, doon na ron. Daga na? Gamay naman na eh. Dada na, kaya rong sudlag tubig Dalton. Ligo na ni. Ligo pa kung dalton na gumandan eh. Sabot-sabot kami undoy asa imong trabaho kay. Huwag di magkasinabot na. Gubot pas likot, kamera na bang duha. Dalahay man nila na tayo bata kay grabe naghanap ng gunan. Anak man na. Kay silid ilis. Lagi buling-buling. Manako! Ligo na si Dalton. Sige, tutoks lang gana oh. Naong sa excited maligo. Oh, sa sini ibangan di. Sana ba ni? May ginip sa gawas. Walang ko girip dani. Dalton nag-rape na dani. Gusto si Jag mag didi. Dalton. Oh, kaya ba pag-excited na ka? Kasi mahasa ko. Ito ang ilong. Yes, Dalton! I know you're excited! Ang binang bata ko, hubuan. Ito may magandang tubig. Ito may magandang tubig. Bubo eh. Bubo na mi ha, kaya maligo na mi. Hello! Maligo na mi. Bukas na, bukas. Hoy! Hoy! Excited ko! Mutian na ha? Oh, excited ko.